Okay, kinsay dali malaubat ikaw or imong cellphone? Ako cellphone. Anong imong cellphone man? Kay dagan man ga-chat sa ako. Ano ito sa imo ha? Ikaw di ka gachat sila ha? Dili, di ko gaon nag-chat. So famous ka? Not that, pretty lang. Pretty lang. Sana uwel no? Kamit na bakas ako dala pa? Og charger? Oo. Yeah. Ikaw dahugay ka malaubat? So taas kag performance? Oh. Ah. 40 ko? Sporty ko. Pila ka ano imong kaya? Pila ka oras imong kaya? Pag nag ano ka? Pagamiton ka? Ganahan kog mga dali lang, pero dali ra ma-charge. Dali naman sa ang cellphone. Oh. Kinsay dali mapuno ikaw or imong cellphone? Cellphone. Anong cellphone man? Kay siyog chat niya. Yung chat niya. Pero siya di siya ga-reply nimo. Gili yun. Ano man? Sinramot lang. Sin lang. Mm. Anong sin man ka? Kasi hindi ka niya bet. Di yun. Siguro. Ikaw bet nimo siya. Oo, kay chatan ka na ako. Ha? Ako sulti nimo. Unsa man? Ay napaglaom kay di ka niya bet. Oo. Nagamit na ba kaso kadula pa? Oh. Imong cellphone nagamit na. Kapila nimo nagamit yung cellphone? Kaunsi. 11. So kaya nimo ang 11 rounds. Oh, sa cellphone. Sa cellphone. Sa kadlaw. Sa isa kadlaw kaya nimo 11 rounds? Cellphone. Sa cellphone. Okay, kinsay dali malubat ikaw or imong cellphone? Ako. Anong ikaw man? Kaya nagamit na ka? Oo. Nagamit na ka? Oo. Kapila? Di na may hap. Unsay timailan nimo nga lubat na ka? Mag-ring. Mag-ring ikaw? Ikaw mag-ring? Ako ang cellphone. Ah, ang cellphone. Ito man jud, ikaw ang dali malubat or imong cellphone? Ako. Ika. Unsay timailan ganin nimo nga lubat na ka? Pag gikapoy na. Pag ikapoy na ka. Basin bago mo man, gigapoy ka. Dili. Kinsay dali malubat ikaw or imong cellphone? Ako. Nganong ikaw man, basin weak ka. Di man kay dali mo ka po yun. Dali ka po yon. Klaro mo sa simulawas. Klaro bit. Ikaw man dali malubat. Kay Nagamit na ba kaso kadula pa? wala po. Wala pa ka nagamit so kad. Saan mo gamiton ta ka? Gago! Mo cellphone. Ah! Bastos siguro na ba? Anong ikaw man dali malubat? Kay dali na ko ka po yun. Dali ka po yun. Dali ko ga exercise. Weak lagi gid ka. Oo. Kinsay dali malubat ikaw rin mong cellphone? Ako. Anong ikaw man? Kay Klaro mo sa simulawas. Ikaw man. kay paspas man mo kan. Eh Paspas ang unsa. paspas mo grind. Paspas mo grind ang cellphone. Ang cellphone. Ang cellphone. Oh. Anong ikaw nagamit na ba kaso kadula pa? Sila nakagamit dili ako. Kaya nakagamit, so ganahan ka mo paggamit. Sa babae. Sa babae o sa bastos gyapon ka ba sa cellphone? Ah, sa Sa cellphone. cellphone. Ay, dali malubat ikaw or imong cellphone. Ako. Anong ikaw man? Kay kapoy. Kapoy, unsa di mo ginabuhat? Nganong dali ka malubat? Eskwelahan, kapoy sa balay. Kapoy sa balay. Unsa pa jud? Kapoy sa pagtrabaho. Sa pagtrabaho, sa trabaho na ka. Oh, Unsa imong mga gipang trabaho pod? kan, gamit kamot. Gamit sa kamot? Unsa man na imong mga kamot nga klaseng imong gabuhaton? Dok-dok. Ah, dok-dok. Basin lito nga dok-dok. Dok-dok sa kahoy. Ah, dok-dok sa kahoy. Kinsay dali malubat ikaw or imong cellphone? Ang cellphone. Anong cellphone man? Basin sige nimo gamiton. Sige, gyud. Sige gamiton. Kapila nimo na ginagamit? 5 times a day. 5 times? So kaya nimo ang 5 rounds every day. Depende. Depende. Membro gikas manyak ba? Ikaw nagamit na ba kaso kadala pa? Wala pa. Wala pa gusto ka magpagamit? Saan ka? Sa cellphone. Gani. Kinsay dali malubat ikaw or imong cellphone? Wala ko cellphone. So kinsay dali malubat? Ako kay kapuyan nagdali. Kapuyan ka. Dali ka makapuyan. Oh. Anong dali makapuyan? Kasi weak ka. Sige nag-practice sa Sige, practice. Ay Kasi- kanang sayaw. Sayaw. Unsa pa jud? Ah, Kasi nakaginabot nga wala mi kabalo kay kapuyon ka, dali ka malubat. wala ka. Unsa to? So dili ka. sa sayaw kay training ra sa Ah, sayaw. so dili ka ga-exercise. Adili. Ano man? Exercise biga po ng training. Unsa nga klase ng exercise? Kanang sa flexible. Ah, flexible. Kanang massage, flexible. Sanay kayo sa mga inana. Oh. Basta sige hapon ka. Gago! Kung lubat na imong cellphone sa gamiton nimo nga charger, dako ulo or gamay. Dako. Anong dako man? Kay para dali ra ma-charge. Sa mahilig kag dagko. Oh. Ang imo ha. Gamay ako. Ay imong ulo, charger, charger. imong charger. Pero sa magidi mo daggamay o dako? Gamay. Sa gamay na lang. Kay dili ka sakit no. Kay para dili la kay dali. Dili ka. Kung lubat na imong cellphone unsa gamiton nimo nga charger, dako ulo or gamay? Gamay. Anong gamay man? Mahilig ka gamay. Ang imo ha. Di amot lang. Ay imong charger ba? Oh, gamay. Oh, gamay imong charger. Oh. Ang imo ha gyud. Ang sakwa. Imong charger. Oh, oh. gamay gid. Gamay gid imong charger. Dako di ka nahan dako. Dili. Ano man? Sakit? Unsa? Ang charger. Oh, di man. Or dili masigo.
Igo Dako. Depende sa saksakan. Depende sa saksakan. Ang imo nakasaksak na wala pa. Wala pa. Wala pa sukat. Gusto nimo Charger. ang charger nimo. Kung lobat na kaon sa gamiton nimo nga charger kan dakog ulo-ulo or gamay. Kanang dako gulo. Mahilig kag dakog ulo. Oo. Nakatry na kag dakog ulo wala pa. Nga charger. Oh, na charger. Oo. Nakatry na ka. Kapila. Oo. Tagadlaw. Kada adlaw? Ang... Oo. Ano sa'y feeling pag makagamit kag dakog ulo nga charger? Pas mo charge. Paspas. So gusto nimo ka ng paspasan ka. Fast charger. Gusto mo faster. Gusto mo faster or harder? Faster. Faster. Kung malobat ka sa gamiton nimo nga charger, dakog ulo-ulo or gamay? Ay, gamay. Mahilig ka gamay. Gamay na ulo. Gamay nga ulo. So nakahawid na ka na wala pa. Sa charger. Sa charger. Ulo sa charger. Nganong gamay man imong gusto? Or dili kay sakit no? Amot. Pag charge pag nag-charge. Oo. Bastos ikaw na. Gago. Na ba pag nag-charge ka? Nganong gamay man imong gusto? Kaya para handcuff. Handcuff. Ang imo ha. Amot. Ang imo ang charger. Dako akong charger. Dako imong charger. Naka-charge na ba na sukad pa? Wala pa. Wala imong charger sa cellphone. Bastos Ay, siguro. na-charge na. Galibog ako sa pangot. Bastos. Kung lobat na imong cellphone sa gamiton nimo nga charger kan dakog ulo-ulo or gamay? Kanang dako kay para Mahilig kag dako sa cellphone. sa cellphone. Ang imo ha. Okay lang. Okay. Tudyot gid ay. Anong okay lang man sa imo ang anong okay lang man. Ganan mo ko. Ganan ka. Mura pa maigo sa imo ha. Ang okay lang. Ang cellphone ba? Ang charger cellphone ba? Okay lang. Mura maigo. Basta sige kuno na ba. Kung lobat na ka, unsay gamiton nimo nga charger? Dakog ulo-ulo or gamay? Dako nga ulo ya. Mahilig kag dako. Dako ya. Mahilig kag dako gyud. Oh, nga charger. Ang charger. Oh. Ang imo. Ang charger. Ang imo ha. Oo, ang imo ang charger. Oh, dako ya. Dako gyapon. Dako, ya. Unsa ka dako imong charger? Okay mo man ako. Dako man gina. Basta dako. Oh, dako. Para ang battery, taas niya ba? Taas. Mahilig kag taas na dako. Oh, taas nga dako. Kung lobat na imong cellphone, unsay gamiton nimo nga charger kan dakog ulo-ulo or gamay? Dako. Anong dako man? Mahilig kag dagko. Naman. Ganahan ka. Pero dili ka tagaan ni Lord, gamay kay ka. Kung lobat na ka unsay gamiton nimo nga charger kan dakog ulo-ulo or gamay? Lugulo. Mahilig kag dagko. Mahilig ka dili. Medyo. Medyo ang imo. Ang imong charger. Dako imong charger gamay. Ambot lang. Na wala dili mo nakita andi ay. Sa lugar pag nag-ilis ka dili mo tanawon imong charger. Cellphone sa cellphone. Tanawon. Tanawon nimo, dako gamay. Dako. Anong dako man? Ita naman ko. Kita na ka. So mahilig kag dagko. Oh. Maigo dili si imong dako. Maigo dili. Maigo. Maigo. Basin bangag na gid ka. Gago. Asay mas prefer nimo pag nag-charge ka kanang dali ba puno or kanang dugay mahuman? Dali mapuno. Anong dali man mapuno? Para magamit na ako direct sa akong phone. So mahilig ka mang gamit. Kapila na ka nakagamit? Permi. Permi? Charger. Charger. Mas prefer nimo pag nag-charge ka kanang dali mapuno or kanang dugay mahuman? Dali ra. Ano man? Para dugay-dugay. Ikaw dali ra ka mahuman. Sa asa. Pag nag-charge, Dali ra kay fast charger man. fast charger. So gusto gyapon nimo faster. Oh. Ikaw pastor gyapon ka Sa charge. sa pag-charge. Unsaon pagsulti sa pastor ka tolo? Faster. Mahilig ka na no. So asay mas prefer nimo pag nag-charge ka kanang dali mapuno or kanang dugay mahuman? Dali mapuno. Anong dali man mapuno? Para human na dayon. Para human na dayon. Gusto nimo ipaawas sa imo ha. Sa imong cellphone. Oo. So mas prefer nimo nga mag-awas-awas. Dugay di mahuman. Dapat paspas. Dapat paspas. Dili ka ganan ng dugay mahuman. Oo. Nga naman. Kapoy naman. Kapoy no. Pag dugay prefer mo pag nag-charge ka kanang dali mapuno or kanang dugay mahuman. Ang dugay mo man. Nga naman. Kay para maabtag 12 rounds. Tag 12 rounds. Manyak gid ka. Kaya nimong 12 rounds. Kaya kayo. Magdili gid sa imong lawas. Nasa mas prefer nimo pag nag-charge ka kanang dali mapuno or kanang dugay mahuman. Dali mapuno. Dali mapuno nga naman. Gamitonon man. Gamitonon kung gusto nimo kanang ipaawas. Oh. Nakapaawas na baka sa kadula pa. Kapaawas na. Kapila na. Ay nga napuno man. Hindi na mahihap. Di na maihap. Ingon sila makapataas daw na sige pawas pero ikaw wala ka ni taas. Asay mas prefer mo pag nag-charge ka kanang dali mapuno or kanang dugay mahuman? Dali mapuno. Anong dali man mapuno? Kaya para makalakaw na ako dito. Dali makalakad ditso. So gusto nimo kanang paspas lang. Oo. Kanang muawas ditso. Nakaawas na baka sa kadla pa. Wala pa. Or naawasan ka.
Either. Either. So, kung gusto nimo dali, ang dali mahuman. Sa pa jud. Kay para mo to, makalakaw ko dito. Wala ka dito. Basta ka dali gid ka perminti. Nga dali mo ko permente kayo. Time is precious.